May mga bunga niya guys. Guys, so karon maghimo ta og binigit. Kay nag-crave man tag binigit so maghimo tag binigit. So nanata dire asukar, kamote, glutinous rice flour, onya natay munggos og sago pinakalabaw ani kay saging. So since wala man tay landang, so ato na lang siya pangitag pamagi nga maka landang ta. Okay, let's do it now. On mato tay la mama kay dito na to ni siya luto on. So daghan naman siya mga ingredients guys. So ito na to ni siya lutoon kay wala may diri kaldero nga dako. So mato ta kay dito ta magtadtad sa mga saging, kamuti og uban pa. Let's go. So karon guys kay na naman ta diri la mama no. Unahon na to og himo ang glutinous flour no ato ni siya sa gulan og tubig sa rice cooker ang glutinous flour. Dili na to ni siya tananon pod no. Di na to ihurot kay daghan na pod kaayo ni siya tubig. Mo na ni ato ang glutinous flour ato na ni daw mo bula-bula kay kumugahi man ni na ang muragi mo og dough. So nga ni may dire sa bukid guys basta wa milingaw. Oh, muna-huna ka jud og pagkaon una. Atay ko aniri para di pud tagutomon. So hinahinay lang ta og gamit sa kutsilyo. Luy-luy og ang kameraan. Madlo ba kag kameraan? So pasalamat kayo ko kay nakita na ko akong manghod so gipatabang ni nako siya og luto diri sa binignit. So may lang jud pagani kini ko pirit kay ingon naman siya nga mag kuri-kuri sa kuno siya sa bike. So anisdan kuno niya manubela ang bike nga naguba na. So gikalawang man to ang manubela sa bike. So mo na nga iyahang ari pero yang ayuhon. So karon ako nang gipino-pino ang kamuti. So pagkauman ako na guys niulis ako sa balay kay na ako gikuha. So nahapit ko diri sa amo ang bayabasan dool ra pod sa sikuhan nga ako ang gitanom. So mao lagi na wa man sila kapansin nga naa day hinog duha ka buok nga bayabas kay Bisaya man ni nga pagkabayabas no. So tamis kayo siya. So mao na siya nga ako na siyang kaon. Charot siyempre kanon jud na nato no kay bayabas gud ni. So mao jud na siya akong paborito sukad pa sa una nga nagbuntis ko ni Zaki. Paborito jud ni nako ni ang bayabas nga Bisaya. So mga unta guys kay mao jud ni siya nga ko ang favorite jud bisan kinsa gud guro no. So while nagluto ko pabantay sa nako ako ang bana sa gamay bata kay gahilak man ni. So muni yang gilingaw-lingaw ang gamay bata. Kay grabe man dyan yung bata kahilakon. So gusto naman gani siya nga magkalingaw rag dapat sa iyang mama ba di siya magpahawid og laing tao. So mo na nga paguli na diri sa bukid sa Bohol, sa probinsya diri sa Bohol. So mo na siya nga gianad na siya og laing tao. So naluto na guys ang ato ang binignit. So namo pa jud bidani guys kay wala ni kanon nga sagol. So after ato sa pagbinignit guys nagluto na naman pugpug sa liat sa taong kay madyo na raman imong sudan paniudto. So kaning tao nga guys bunga ni sa garden ni Papa dito sa ubos. So mo ganino kay
Natagaan mi ani kaya nga ko ang talong manggod nga tinanom diri wala na upas na. So gisugbaan ni nako siya mga 5 ka buok nga tawo kay nauli naman para diri sa makasudan mi. Naglutong pinignit. So magluto na sa tagsudan. So di ay diri talong. So ato na siyang tortahon niya na diri. Cornstarch para mabuti. Very agit ang atong buhok diri dapita no. And then ato ni siyang mix diri. Nga na. Gamit kayo siyang torta. Sa inyo ha guys, mga ba po mag-torta diri. So nakalibre mi kay hinatag ni Papa ang torta. Hinatag ni Papa ang talong para namin masudan. Oh! Tana ko siya blueberry. Ha? Hoy, open the door. Ngano man? Sobra kanta ko, tumba na. Sus, guwang nga naman ano eh. Ituwa na nagmano. Guwang, matatawag ko na. Guwang ba? Di pa din nagguwang. Wala pa ka nag-eat lagi. Listen ha. Hindi siya mag-eat anak ko sa mga nag-eat. Kung tami ka na mayayay, aw. So pagkahapon na ni guys, manay nakita niyo no, mo siya kung DIY nga lugbati. So pagkahapon na ni guys, natin majuhon diri nakita no. So napasalamat jud ko sa Ginoo kay gahapon pagka jud na nakita ning bunga sa amo ang batong. So naam jud siya daghang bunga ug imong tanawon sa layo di jud siya maklaro. Ug imong diuwon arang daghana jung pino nga bunga sa batong. So mo na ningon ang mama nga asulpitan ko ni sidya og pangpabuwak kay aron mo daghan ang buwak, mo daghan ang bunga. So man nga gisulpitan na gipalit mi ana pagkabuntag sa sawang. So hapon naman so man napatabang ko sa bana og hinlo sa maisan. So may gani kinatay taga Africa diri no. Kay na Africa na ang bana kay ngano itom na jud ni siya pagtrabaho dito sa Cebu. Pero bahala na og maitom basta mabuhi lang og naip kanuno kay trabaho man siya dito sa Cebu. So akong bata nagsungsuong po ni siya apil diri sa batungan. So daghan na jud dapaw daning batong. Mo na ang among kamaisan kay na harvest naman na pagka October katapusan. Mo na siya nagpatabang ko sa kuang bana og palimpyo kay di man pod magsilbi og ako ra isa jud maglimpyo dani kay daghan man kadjong aliwang. So ting aliwang deron kay kuan man, tinguwan man. So, ang hilana na ning aliwang guys, orange ni siya nga amigas, ansa magdani siya itlog nga puti. So, mo na siya ang aliwang. So, mo lagi, nga kinanglan dyan ni siya inluan, kay maningkamot na puding taong ko, maningkakay ko og tanom-tanom manis at tubangan sa muang balay, kay madyo na lang mandita mo palit sa uban nga mga gulay. Kay lisod man pudog kalingaw tagatubang sa tindahan, nandiyawa tay kwarta, so madyo na laman nga natay, tinanim nga gulay, kay di na tamo palit og kanunay nga. So man naningkamot jud puding taon ko nga naaw in taon ko matanom kay para naapoy mapupo ba. So lain man kaning kalingaw tagtamo ka og tindahan. Ako ani ni tabang-tabang lang mapuko sa ako ang bana og pamunit ginagmay kay mao lagi may man ang bana kay di man ni siya mahadlok og aliwang ya ako ka mahadlok mo kay musaka sa tuang lawas ba pero sa tila na din na kuno siya kutog. Pero ako wa jud ko naan magkamang-kamangan og amigas oy kay basig maak bakadugayan. So man ako ang bana maragkugi na siya panghilo danay sa atubangan kay mao lagi. Man siyang ginaan nga atam na po na og lain nga tamen para napo tay pabuton ba. So lahi ra man gid ning bana nga kugihan imong partner no kay sa tapuan. So pasalamat ko sa akong bana kay bisan og tulong adlaw ra ni siya diri sa Bohol nga ni uli. So naningkamot jud pud din taon siya nga makatabang-tabang sa awa kay luoy maluoy lagi kuno siya sa awa ka ako ra kuno isa hang bata.
So ang bata kay di pa man ni siya masugo. So pasensya kayo guys nga karon na jud ko naka-upload og balik sa YouTube kay medyo busy yuta sa to ang kinabuhi dani no. So manigingon nga naman tay content pero di jud pud malikayan nga maka video tano kayo sahay malubat atong cellphone nya i-charge na sa timing na pud nga naapot tay content wala na pud tay cellphone nga magamit. So thank you guys sa pag-support sa ko ang vlog. Inaot ko nga pohon kaluyan sa Ginoo nga mudaghan pa gyud atong subscribers. So don't forget to like, share and subscribe. And thank you for watching. Bye bye.